Bagahigala, kumusta? Maayong hapon sa tanan mga pinalangga, no? Welcome diri sa atong pagpanag-uban, mga kahigalaan, mga kaigsuonan sa tanan nga mga naminaw karon sa radyo, mga naglantaw sa ato ang Facebook Live baga pinalangga. Maayong hapon diha kaninyo mga kahigalaan, mga kaigsuonan, no? Ang resulta bagahigala sa alas 2, 912 mga pinalangga. Mao kana ang nibuhagay sa 2 p.m. entry, 2 p.m. draw mga pinalangga, no? Kaninyong tanan mga kahigalaan, welcome mga higala, mag-uban ta mga pinalangga. Og ayaw mo kalimot sa ato nga mga epektibo nga mga produkto mga pinalangga, ang BioHerb Healing Tiki-Tiki, BioHerb Capsule, BioHerb Oil, BioHerb Eye Wash, BioHerb Herbal Beauty Soap mga pinalangga. Sa gihapon kini na usab ang inyong tatang Melchor mga higala. Epektibo di nga tamal bisag unsa nga sakit, ato nang napatunayan bisag asa nga dapit, di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton, tanan nimong sakit sa BioHerb ka na walaon. BioHerb atong ihaplas kung sakit ang kaluwasan, BioHerb atong tumaron kung ang gibati dili masabtan. Wala na kay problema sa imuhang mga balatian, basta na ay BioHerb, hurot yun na siya kawagtang. Epektibo ni nga tambal bisag unsa nga sakit, ato nang napatunayan bisag asa nga dapit, di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton, tanan nimong sakit sa BioHerb ka na walaon. BioHerb na taga, epektibo ni nga tambal, BioHerb na taga, ang sakit nga sa gabal, BioHerb na taga, para pulo ta sa kalipay, BioHerb na taga, para ang lawas kay mahapsay, BioHerb na taga, epektibo ni nga tambal, BioHerb na taga, ang sakit nga sa gabal, BioHerb na taga, para pulo ta sa kalipay, BioHerb na taga, para ang lawas kay mahapsay. BioHerb atong ihaplas kung sakit ang kaluwasan, BioHerb atong tumaron kung ang gibati dili masabtan. Epektibo ni nga tambal bisag unsa nga sakit, ato nang napatunayan bisag asa nga dapit, di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton, tanan nimong sakit sa BioHerb ka na walaon. Atong paminawon ang usa ka tinuod nga testimonya sa BioHerb Tiki-Tiki. Pero sa sa mabang nag-take jug ko, masuka-suka man ko, naghihubak man po ko. Nindot yun siya, tayo kay kung nagkaon og bahaw DJ. Ako kay kasulti ni na, paggamit na mo og BioHerb Tiki-Tiki, kay nindot kay siya effect. Ay among silingan DJ, may take din siya DJ, nakatong akong amiga po nga, gikutasan siya niya. Lugos dun siya kaginhawa, ako siyang giagaan, naulian dun siya DJ. Ayaw na pagdugay-dugay pa, palit na sa BioHerb Tiki-Tiki. Pagani katulugon ako. Ang usamay buntag makatulugon na ka. Ina man sa kutuig ba? Unya ay nagamit mo kag tiki-tiki atiles? Ako diren ta to ning asa ko din na nanguha man ko din na nangumpra. Nanguha ka usa nanguha pero gibayaran po di mo. Dili bayran mapiriso ka. Aw lagi ba? Unya kumusta man atiles ang imong pag-inom pod sa BioHerb Tiki-Tiki? Ikaw labi akong tulog diren nga akong kaon murag medyo nin dako na pod. So, imo na jud nga napamatud-an kung unsa ka epektibo ang BioHerb Tiki-Tiki atiles. Pag anak ko na ako di diren nga ikaduha na nakadatol na ko nga horot, pero grabe yung pagkatulogan ni diren magabi, halos na gani ko kapaminaw di dinhi ko tungod sa kaduka. Okay, sige atiles pre, sige. Ikuan pod, awhaga pod ang mga naminaw karon nga magamit sa Tiki-Tiki, sige go. Hindi ka advice sa uban nga wala pa nakagamit sa BioHerb Tiki-Tiki, gamit na mo kay lamig kay tagtulo din ang atong kaon murag ning balik na aw dili na ingon nga gamay medyo nimudako-dako ang atong Atong paminawon ang usa ka tinuod nga testimonya sa BioHerb Tiki-Tiki.
Ako si Tagay Training Largosa, taga Ilihan, Toledo City. Akong edad, 80 na yun no. Akong sakit, wa ko magdahong nga kini. Mahiw pa kay kadugay naman sa kalibutan nga akong giantos. Pero tungod lang, nga akong nabatian diya sa radyo nga ang ilang produkto nga BioHerd, tiki-tiki, nabalitaan ko nga mayo kini. Pero ako na yung gisuyan. Ni abot o 7 ka butilya akong nahulot. Karon inanay nga ni ayo na ni nanak ko'y nabati nga kalayo sa ko panlawas. Ingon og nabas ko kini. Gani nga inig tukar sa ilang chatsabugi. Musayaw na ko, nga akong sungkod, ako nang gipunaplan. Mao na ang nahitabo. Ano ta pangalan mo tay? Tatay Training Largosa, taga Ilian, Toledo City. Sus, ako namasin pa nga, sino nga akong kabastog? Murag, ayay, mamanghuran, magkakagwangan. Ayaw na pagdugay-dugay pa, palit na sa BioHerb Tiki-Tiki. Wanay laging nga gamiton nga sabon. Kung gusto mo maayo nga way sagol maka-infeksyon. BioHerb Herbal Beauty Soap. BioHerb Herbal Beauty Soap. Inapagamit og laing, diritas makahami sa libalhin. Aton ning gamiton, herbal makaayo, makahami sa tong panit maungo kini kaayo. Dili ka magmahay sa paggamit ba, makahami sa tong panit makaayo pa. Wanay laing nga gamiton para sa tong lawas. BioHerb Herbal Beauty Soap lang malak. Wanay laing nga gamiton nga sabon. Kung gusto mo maayo nga way sagol maka-infeksyon. BioHerb Herbal Beauty Soap. BioHerb Herbal Beauty Soap. Nagaantos ba kamo sa inyong balatian? Aniya na ang BioHerb Healing Capsule. BioHerb Healing Capsule, ang maayong tambal sa inyong sakit o balatian. Sama sa pag-ayo sa diabetes, high blood, paglimpyo sa dugo, pagwagtang sa mga bugon-bugon sa kalawasan, o pagwagtang sa mga toxic sa sulod sa lawas. Antibacterial, maayo sa atay, kidney, problema sa baga, anti-cancer, o mga ulceron, o uban pang sakit o balatian. Kumar na sa BioHerb Capsule. Buntag, udto ug hapon, alang sa maayong lawas. Gihimo sa Master Herbs Marketing. Nag-antos ba kamo sa inyong balatian? Aniya na ang BioHerb Healing Oil. BioHerb Healing Oil, ang maayong tambal sa inyong sakit o balatian. Sama sa arthritis, rayuma, binhod sa tiil o kamot, maayo pong haplas sa mga mablos, tambal sa buni, nuka-nuka o katul-katul, panakit sa ngipon, pingot ang ilong, sipon, ubong ang gahi, samad nga dugay maayo, ayuhon dayon, bunog, ubang, kalibanga, kaspa, luas, pangos, lisa, panuho, tiang, pamaon, kabuhion, impatso, na paralyze nga dugay na wala nakalakaw, pinaakan sa lamo, aron sa dili kaduol ang lamo, kining tanan, ayuhon sa BioHerb Healing Oil. Haplasi lang, butangi lang sa BioHerb Healing Oil. Uban ang pag-ampo sa Dios nga labing gamhanan, mamaayo ka, pusa, gamit na. Atong paminawon ang usa ka testimonya sa BioHerb Healing Oil. Ako si Diding Estrada, nagpuyo sa baterya, Giholngan City. Palit ka mo sa BioHerb. Maayo kayong tambal, haplas, sa lawas, o sakit sa ulo, sakit sa hawak tanan, arthritis, uban pa, panuhot. Walay nag-agni na ko ani ako ni mismong kabubuton nga mo istorya diri sa estasyon. Daghang salamat. Busa ikaw, palit na sa BioHerb Healing Oil, ang pinaka-epektibo nga haplas. BioHerb Healing Oil. Available na sad ang BioHerb Herbal Capsule. Hinimo sa Master Herbs Marketing. Sige mga pinalangga, maayong hapon sa tanan nga mga naminaw karon, mga higala sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Mga naglantaw karon sa tuang Facebook Live mga pinalangga. O maayong hapon diha kaninyo. Sa tanan nato nga mga Facebook Live viewers, maayong hapon. Lagi mo masipyat bagahigala sa inyong paglantaw diha. O mga pinalangga sa tanan
Ang resulta sa alas 2 mga higala ning buhagay mga pinalangga ang 912 ang nibuhagay mga pinalangga sa 2 PM draw. Karon mga higala doon na tayo panghatag mga pinalangga. Ilahos lang po din nato para pang alas 9 mga higala. Mga kaigsuonan sa tanan nga mga naglantaw diha sa Facebook. Ala, ato ni mga pinalanggang paningkamutan og maayo mga kahigalaan. Mga pinalangga nato diha nga makaangkon tag kadaugan ha. O niya mga higala ang kadaugan mga pinalangga ato ra gid nang hulaton. Kay moabot gyud ang panahon nga mahibulong na lang mo diha. Nganong nakadaog mo ga dako-dako mga pinalangga, no? Nakadaog mo diha ga kining kuan, kadaog mo diha ga 90,000, kadaog mo diha og 45,000, kadaog mo diha og 100,000 pastilan sa na lang ka no makadaog mo 100,000 ba niya 5 ra inyong gi bagdok rambol pa gyud. Na hala, sige mga higala, mga pinalangga di ay 389 kabuk naglantaw karon. Pastilan na gyud siya 912 ni balik magkatulog. Ibawaan pa may pay naminaw na lang mo sa akong live katong niingon ko nga mobalik pa na. 3 days mga higala ha, ayaw niyo kalimti. Nga basta 3 days na nga gipanghatag ni tatang na ginay dakong posibilidad nga maunay mo buhagay mga pinalangga. Mao man na mga higala ang ato mga pinalanggang mga combination no. Ang uban mag-delay mga pinalangga lisod kayo ng on the spot gyud ba nga bagdukan gyud nato tanan. Puli-puli tag bagduk o pulo-pulo. Tan-aon tag di ba mo buhagay mga pinalangga saman. Sugot mo diha ha? Bagdok sa kalibog yun. Saman. Sugot mo. Sugat mo ugma. Mga pinalangga. Ug mga adlaw, doon ako'y pahigayon nga special sales tour sa Southern Cebu. Kuya na ni bubuhagay ning mga eskalera ra ba ganing 201 312. Ang akong gihatag ganiya kay 312. No, ang nigawas mga higala 912. Uy, naunsa. Balik pag yan. Naunsa naman na mga pinalangga. Unya, murag ikatulo na ng balik sa combination 912. Waga bae. Mga kahigalaan agay naunsang pagkaunsaan naman na. Ang resulta mga higala 912 katulo naman dagoy na ni balik rong bulana. Ay basig mo balik na po na rong alas 5. Balik na rong alas 9 di ay. Mga pinalangga, no? Di ta magkumpiyansa mga kahigalaan kay mobalik ragkalit ang resulta. Ingon bitaw gina bagdukan nato tanan resulta, no? Kay nay mo balik. Makaingon lang mo nga binuang ng tatang daghan anang resulta. Pero tinuod mo yagyo na yagyo mo balik. Tanawa na sipyat akong giingon ganiyang udto. Gi-announce na ko ganiya nga may pay bagdukan tanita ng resulta kay mo balik man eh. Naunsa na. Bisa ka ng 024 mo balik pa man gani na. Kanang 301 mo balik pa man gani na.
Oh, gani ang odto, daghan kitong naglantaw. Giingnan ta mo nga balikan na to tanan resulta, maom din balik ram din resulta. Oh, pagdukan ta na resulta, pasti na nakuwag daog. Sige mga higala, mga pinalanggas, tanan nga mga naglantaw diha, di ay 481 kabuk naglantaw. Unya atong VIP combination para sa alas 9 mga pinalangga. Ugma ha, ato ang VIP weekly bagdok guide. Ang makaangkon ani kato mga manugat ug bawya, mohangyo lang ko mosugat mo pagdalagin mo cellphone. Unya paludi lang daan kay maghimo ta og group chat. Mga pinalangga. Dayon og mga adlaw mga higala makapalit mo og sa atong produkto og worth 500 pesos i-appeal ta mo sa group chat. I-appeal ta mo mga pinalangga sa VIP. Kato mga makapalit makasugat sa to ang Shell Store og makapalit sa to epektibo nga mga produkto garantisado. BioHerb Healing Tiki-Tiki, BioHerb Capsule, BioHerb Oil, BioHerb Eye Wash, BioHerb Herbal Beauty Soap, mga pinalangga. Makasugat mo og mga adlaw, makapalit mo sa atong produkto worth of 500 pesos. I-appeal na tamo sa to ang group chat. Mga nanay, mga tatay, nga mga naminaw karon sa radyo. Oh, pwede ra gihapon cellphone number. Pero mas bintaha gyud group chat, ha? Kato mga gusto mo appeal sa to ang group chat. Gay mga pinalangga, no? Dito sa group chat. Ako tong ibutang didtong 267. So, ug mga adlaw, sugat mong siguro alas 8 Plaza Pinamungahan, alas 8:30 Simbahan nga Katoliko Aluginsan, alas 9 Bakery sa may Tulay, Iskina Aluginsan, di Asman Talungon, alas 10 7-Eleven Barili, alas 10:30 Simbahan nga Katoliko Dumanhog, alas 11 Atubangan Simbahan nga Katoliko Ronda, alas 11:30 Atubangan sa munisipyo Alcantara, alas 12 Atubangan sa munisipyo Mualboal, alas 12:30 JJL Store Badjan, alauna Simbahan nga Katoliko Alegria, alauna imedia Witty Shed at Bang sa munisipyo Malabuyok, alas 2 Simbahan nga Katoliko Hinatilan. Ugma na ng adlaw mga kahigalaan. Kita-kits ta ninyong tanan mga pinalangga. Una mo dawat mi og order sa mga lagyo kaayo mga higala nga dili makasugat. Nakapadala mi og BioHerb oil diha ninyo mga pinalangga. Akong usbon ha worth of 500 pesos. Buhatan na tamo diha mga pinalangga group chat, ha? Onya i-appeal tamo sa kining VIP. So maghimo tag VIP group chat. Kanang mga group chat ako da VIP naman na dito mga pinalangga. Mao naman na. So karon mga pinalangga, ha? Ug mga adlaw onya kita-kits ta ninyong tanan. Oy mga taga Dakbayan sa Sugbo karong adlaw nga Domingo. Kita-kits ta ninyo diha sa Dakbayan sa Sugbo. March 3 ta sa Leyte mga pinalangga. Ayaw mo kalimot ha, March 3 diha ta sa Leyte. Onya mga pinalangga, March 9 nata diha sa Dipulog sa Casa Jose. Birthday Sales Tour ni Tatang Melchor diha sa Casa Jose Dipulog mga pinalangga. One set sa atong produkto diha sa Mindanao 750 pesos. Ilabirigyo diha sa Bohol diha sa Leyte 750 pesos mga higala. Kato mga mag-order sa ato nga mga epektibo nga mga produkto, pwede na mo text mga pinalangga, mo tawag sa 0905 407 7269 0905 407 7269. Diha mo text, diha mo tawag ha.
Aron mga pinalangga, mapadalhan mo sa atong BioHerb Oil, BioHerb Capsule, BioHerb Herbal Beauty Soap, atong BioHerb Eye Wash, atong BioHerb Healing Tiki-Tiki, ihapit, ihatod, di ko nako ni, di as inyong lugar. Shout out sa mga taga Camp 7, no? Camp 6 Manipis. Ika ni Ma'am Remedios Marata. Daghan kay salamat ninyong tanan. Diya sa Leyte mga pinalangga, kontak ka lang ninyo mga higala to ang contact person diha. Ma'am Aja Jane o si Sir Rene Monte. Ayan yung kalimti mga pinalangga ha. O niya mga kaigalaan. Sa Leyte mga higala. Uy, katong basig na mo i-chat na ko ba? Chatigog ko ninyo. Katong mga mag-order ha, text o tawag sa 0905-407-7269. O katong mga mag-dealer sa atong produkto, mga taga Aloginsan, Pinamungahan, Toledo, Balamban, Asturias, Tuburan, Tabuelan, San Remigio, mga taga-Daan, Bantayan, taga-Sugod, taga-Danao, taga-Katmon, mga taga-Liluan, mga taga-Dakbayan sa Sugbo, mga taga-Mandawi, mga taga-Mabulo, gusto mo mag-dealer sa itong produkto, kontaka lang ninyo mga pinalangga to ang cellphone number. Aron maka-discount mo mga pinalangga ha. Kontaka ninyo itong cellphone number 0905-407-7269 0905-407-7269. Og mga adlaw mga pinalangga, special sale store sa Southern Cebu. Ayaw mo kalimot mga pinalangga, alas 8 Plaza Pinamungahan, alas 8:30 Simbahan nga Katoliko Aloginsan, alas 9 Bakery sa May Tulay, Iskin Aloginsan, diha sa Mantalongon, alas 10 7-Eleven Barili, alas 10:30 Simbahan nga Katoliko Dumanhog, alas 11 ato bangan sa Simbahan nga Katoliko Ronda Cebu, alas 11:30 ato bangan sa munisipyo Alcantara, alas 12 ato bangan sa munisipyo Mualboal, alas 12 diha ta sa JJL Store Badjan, alauna Simbahan nga Katoliko Alegria, alauna imedia Waiting Shed ato bangan sa munisipyo Malabuyok, alas 2 Simbahan nga Katoliko Hinatilan. Kita-kits ta ninyong tanan mga pinalangga ugmang adlaw diha sa Southern Cebu. Ayaw ninyong si Piata mga pinalangga kutob sa mga makapalit mga pinalangga sa tuang produkto. Bisan og magkantidad lamang og 500 pesos. Maapil na mo sa tuang VIP group chat. O inyo po maangko na tuang VIP alarma guide at ang VIP weekly bagdok guide mga pinalangga. Daghan kayo salamat sa mga nag-share sa tuang Facebook Live. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan, o gina mga pinalangga. Akong balik-balikon, dako kayo ko ang pagpasalamat diha kaninyo sa inyong pagpabilin, sa inyong mga higalang pag-suporta yung mainiton, kaayong suporta nga way pagkabugnaw. Mga mga pinalangga, pinaagi sa akong pagpasalamat diha kaninyo. Ako magahigalang ihurot ang akong paning kamot nga mapunan ang inyong kadaogan mausban. Kanang daog yun ba mga pinalangga? Ang ako lang yun kung mahimo kada mga nag-3 days na nako lagi nga gipanghatag, ayaw mo kumpiyansa anak. Ayaw mo kalimot ang atong epektibo nga mga produkto, walay lain mga pinalangga. BioHerb Healing Tiki-Tiki, BioHerb Capsule, BioHerb Oil, BioHerb Eye Wash, BioHerb Herbal Beauty Soap,
Ato ang mga higalang produkto mapalit ninyo sa itong mga butika, parmasya, sa itong mga dealer, ato ang authorized reseller diya sa inyong dapit, ha? O niya mga pinalangga karon, pag anda mo ballpen o papel, kay doon ako ihatag diha kaninyo ato ang VIP para mga pinalangga sa tanan. Ato lalay ilahos mga pilagas pang alas 9. Para mga higala sa mga sharer karon, daghan kaayong salamat. Para mga pinalangga, pastilagwa pa mo balik ang resulta, butog yung 312. Maayo lang ganin, balik ang resulta. Ang musugat ko ugma pohon sa Plaza Pinamungahan, gikan ni Ma'am Fe Bimos. Sige, salamat Ma'am Fe. Kaya pa may musugat diha ugma mga pinalangga, ha? Kay kining ato mga higala. Kato mga musugat sa Sol Store na to ugma, mamalihog lang ko dalhag yod inyong cellphone. Nga naman, importante kaayo inyong cellphone. Unya, mas maayo nga pag magpaload mo daan pang internet, no? Para dali ta mo ma-add sa group chat. Di ta malangan mga pinalangga, no? Maghimo ta group chat bagay higala. Mga kaigsuonan. Naamang gani ko ihatag karon sa JC. Sa JC ba ako lang sindan ron. No, mga pinalangga. Mamalihog ko akong usbon, dalhagi din ninyo ang cellphone o di bas maayo nga doon nagyoy kining load pang internet. Mga pinalangga, ayaw gini yung kalimti, ha? Mga pinalangga, ini sugat ini ugma, dalhagi yun inyong cellphone, mga higala, no? Unya haron di ta madugay kay kung di mo magdalag cellphone, maglisod tag-add ninyo diha sa group chat. Mga pinalangga. Okay? So, group chat ato ang mga pinalangga. Mga kahigalaan. Mga kaigsuonan. No? Ako dahil pasalamatan si Ma'am Ophelia, no? Mga higala. Ato ang mga pinalanggang sponsor. Salamat kaayo, Ma'am Ophelia. No? Sige mga pinalangga, on niya shout out Ma'am Susan Obado, naglantaw ko sa Facebook Live. Ma'am Nilda Acopaniado Bignotcha, Ma'am Annalyn Dumankas, Ma'am Eden, hello, mayong hapon. Mayong hapon subs mga taga Toledo. Oy mga taga Toledo, mga pinalangga, kata mga mopalit og BioHerb Healing Tiki-Tiki. Na nataunahan sa Ninia Store mga higala. Straight lang mo, dayon na ay iskina pa tuo, mga pinalangga unahan sa Ninia Store, mga pinalangga, nya dito rin gihapon, mga kahigalaan, mga higala, at bang sa Ilihan Covered Court, no? Nya unahan sa Ninia Store, na adiha mga pinalangga, pangutana lang mo na iskina para, sa iskina pa tuo, pangutana lang mo kung asa ko. Mga pinalangga aron makakita na sad mo gwapong. Mga kahigalaan, ha? Mga pinalangga nato diha sa Takbayan sa Sugbo, karong adlaw nga Domingo, ayaw ninyo nagsipyata. Mga higala, no? Karong adlaw ng Domingo na, mga pinalangga, kita-kits ta diha sa Takbayan sa Sugbo. Mga higala, ilabi na gyud diha sa Lutupan. Mga kahigalaan, mga kaigsonan, kita-kits ta, ha? Karong adlaw nga Domingo, kita-kits ta alas 8, 7-11 Lutupan, alas 9 Kananan at bang sa Shell Gasoline Station diha sa Naga. Mga higala, dias may iskina Paingon Toledo. Alas 10 mga pinalangga at bang sa Gasano Fiesta Mall Tabunok. Pagka alas 10:30 Shopwise Mambaling. Pagka alas 11 GY Lahog babaw sa Bagong Merkado. Alas 11:30 NGCP Kabangkalan Mandawi. Pagka alas 12 at bang sa
Pacific Mall, mga higala. Dias may Butuan River, mga pinalangga. Alas 12:30 di atas may Macdo Consolacion. Pagka alauna, diha tatubangan sa Mormons, diha sa Bahak Liloan. Alas 3, diha ta mga pinalangga sa Mactan Island Mall, Lapu-Lapu City, mga pinalangga. Kita-kits ta ninyong tanan mga higala, diha sa Dakbayan sa Sugbo. Ayaw ninyo kalimti, mga pinalangga. Shout out ni Ma'am Vivian Silaga Buntuyan dias Balamban. Shout out ni Ma'am Chris Tagod. Kuyaw ni mga pinalangga ang apelido kay sus kuyawa. Kulba ang apelido ni mo Ma'am Chris Tagod. Basta magbinuang Tagod. Diha sa Bohol. Oy, kumusta man mo dias mga taga Bohol? Oh, daghang nangutana na ako. Tang, ano ang mag-schedule sa Bohol? Hapit na atong schedule sa Bohol. Sa Cagayan de Oro City, diya sa MacArthur Park, mga higala, karong March 10, 2024, adlaw nga Domingo. Kita-kits ta ninyo diya kay diya ko sa Mindanao mag-birthday. Why makapugong, mga pinalangga? Shout out to Ma'am Marivic Salim watching from Corilla, Bohol. Shout out to Ma'am Maritis Motok diha sa Team Sagbayan, Bohol. Shout out to Ma'am Mariacel Zoe from Bohol, Vinavesta. Ma'am Analisa Brunolia, tang pa shout out sa taga Daan, Bantayan. Uy, si Ma'am Vilma Cuyos, disugat to des Daan, Bantayan. Ma'am Vilma, mayong paglantaw ni mo diha, Ma'am Vilma. Pastila na gyud mga pinalangga, no? Abang bulkiton. Dito mga pinalangga. Di lagi kaya nato seryosohon og maayo kay masakitan mo. Basilan, no? Mga pinalangga tang mabulkit ng ilong kay Platman. Agay padungog-dungog. Balo ni mo. Guwang naman ka. Oy, ha? Oh, sige. Oy, ma'am, magkita tas Cagayan, ma'am. Ah, ma'am. Time pa, ha?
Ahaman to. Nawala man. Mura masyag nawala. Siya ba nawa? Unya, karon ibalik siya. Iya kong gibalikan. Dili na ko. Luod na kaayo siya. Dili na ko. Dili na ko. Sakit na kaayo ang iyang gibuhat diri kadako. Human. Human sa mga kasakit era ko sayon-sayonon. Niya mo balik siya. Di ako. Di nako. Di nako. Di nako mo undang og bagdok hangtod makadaog. Teg. Mag-practice tag drama mga higala. Sakit kayo ang imong gibuhat na rin ako. Tungod sa kasakit siya mo gibuhat na ako, nakaingon kong ma. Tabang ma. Unya karon. Nganong niya ka? Pagkapagka ni mong naong. Salamat ni Ma'am Harlene Omilda naghatag og 100 stars. Ma'am, ni dagko man niya akong ngipon na imong stars. Naunsa naman niya akong ngipon. Kalingawan rin ko ni mo, ma'am. Mga na mga pinalangga, no? Di ba? So, practice tag drama kay basin di ay, no? Wata kay balo, sidangatan. Basin di maartista ta sa kining radyo niya, makita tas TV. Kaya mga pinalangga. Salamat kayo kay imo na kong gisugot. Yes! Ako naginakitaan ang akong dugay na kayo na akong gipangandoy. Ako ramadi ay silingan. Naabot pa ko bisag asang nangita nimo.
Sumpay raman di ay tagtugkaran. Salamat Ma'am Harlin Mamilda. Salamat ka sa 150 stars. Oh, hindi gid mada. Sige mga higala, salamat kayo sa inyong paglantaw diha. Sa mga magpa-shoutout, hello ni Ma'am Gracious Teves. Hello Ma'am Gracious Teves. Regards lang ko ni Sir Rene. Ang banggiitan kayo. Sir Rene, pahimo ko gantina ba? Kutsara lang sa... Ako ang Shanghai, mga higala. Oy, Ma'am Gracious Teves, mayong hapon watching from La Libertad. Salamat kayo, Ma'am Gracious Teves. Oh, sus, pasti lang nagkuyo ginis lang si Rene. Idol kasi si Rene ay. Sa kutsara pa, ano? Di ba, si Rene? Sige mga pinalangga, o niya mga kahigalaan, ang ato ang top 3 para mga higala, mga pinalangga sa 9 PM draw. Ayaw mo kumpiyansa sa 118 o 119. O niya ayaw mo kumpiyansa sa 115, ha? 115, 118, 119. Ayaw mo kumpiyansa, anak mga pinalangga. Kaya wasa na siya magkumpiyansa nato. Hasta yung numero, wa na magkumpiyansa. Pasti. Lagi mga pinalaga kamong tanan nga mga naglantaw diha. Mga naminaw. Tuo mo, no? Kita wa kita kumpiyansa, no? Gitarget na to, girambol pa. Yan ang mga numero, mga pinalaga. Labaw pang wa magkumpiyansa. Basta mga pinalangga, ayaw lang gid mo kalimot ang 308, ha? Musuko ko kung inyo nang kalimtan. Tanan na lang inyong kalimtan. Inyo na lang kalimtan na ang tanan, ha? Wa na lang yun. Bisan gamay. Wa gid mo mahinumduman nga naman. Kita akong dugan. Inyo na lang ikalimtan ng tanan. Okay ra. Muabot ang panahon. Hindi lagi hapon niyo mahinumduman. Sige ay mga pinalangga. Kamong tanan diha, Ma'am Estreleta Sanchez. Hello, dias Cagayan. Hello, Ma'am Sonia Alingasa. Maora ni drama tang sigitag ngisi. Tagay mga pinalangga, o na kantong mga manugat ugma, ha? Ay mga taga-giholngan. Ayaw lang mo kaikog, ayaw mo pagduha-duha, ayaw na mo pagduda. Pag-text mo sa kuang cellphone number 090540777269. Na karon pwede po mumutawag 090620987717. 090620987717, ha? Unya mga pinalangga.
Mga taga-Gihol tawagi ko ninyo kay taga mo special pang 9 PM ha. Dili lang kay taga-Gihol ratanan mga taga Negros Oriental, mga taga Negros Occidental. Nahala sige mga higala. Tawagi ko ninyo, ayaw mo pagduduha, ayaw na mo pagduda. Ako'y giandam para ninyo. Okay? Salamat kaayo. Amping mong tanan. Bye-bye! God bless mga pinalangga ang kadaugan! Maana ka ninyo! Ayaw mo kalimot! Lihok sulugoon kaya naglantaw ang imong agalon. Bye-bye! God bless mga pinalangga! Mayong hapon natong tanan. Daghang grasya maabot diha kaninyo. Maga higala.